binati ug minahal ko matalonon. Okay, di ata karon sa matalong boardwalk guys niya. Dunay salo-salo sa mga student intern there is sa accounting department og og sa kuan budget office. Okay, mao ni atong kang guys preparation guys. Okay. Okay, mau ni guys. Sugba. Ato bang aday? Okay, mau ni preparation guys sa salo-salo. Yang mau ni atong achieve ko guys. Ato ning achieve cook. Itanod. Mau ni ganay. Shout out sa tanang nadre ko lang. Okay, manig mga student. Sabi na ni Patricia. Asa mo nga eskwelahan day? National sa Nindot mga na. Mo sila mo itasaw. Oh sige. Mo asa karon. Di asang i-check nga mo open na bagkuan ha among system. Ade mo panda ko. Okay, no ni kon guys. Basta.